Now, nahitabo na kagahapon mahigala ang trillion peso march ug unya unsa may sunod nga mga mahitabuan ni. Pagkahuman ani mga kahigalaan do na bay mga pag shape up in the part mahigala sa administrasyon ni BBM or mamingaw na lang sa ding tanan mga kahigalaan. Mao ni ang sunod nga pangutana ron. Kumusta man? Pagpakita mahigala sa mga tao nga against mga kahigalaan sa korupsyon, muliho ka mahigalang administrasyon ni Marcos aron mga higala nga masilutan kini mga korap, except mahigala sa ni Marcos nga gipasinginlan sang labaw pa mga higala sa tanan. Ato lang niagi kataw-katawa mga sukid tig paminaw. Kay ang marcha mahigala batok sa korupsyon, wa man mo demand nga BBM resign mga higala. Ang gidemand mga kaigalaan nga accountability, transparency, nga kinahanglan gyud mahigala nga suko sa kurakot, pero muraog ka ng makaduot makani mahigala sa part mahigala sa administrasyon or kinis BBM mahigala dili ni madutlan, makaduot makani mahigala sa mga tao nga kurakot nga naa sa iyang palibot. Straight to the point. Malagmit mo tinuod sa BBM ani, pagukod mahigala ining mga taong involved sa korupsyon, aron po nga ang mga tao mahigala murag hupay-hupay lang sa gamay, bisan mga higala og karon ang korupsyon na anas doorstep sa Malacañang mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Kung imong tan-aon, murag na mingaw-mingaw naman ron, kini mga higalang ICI dunay investigation mahigala nga gihimo pero wala gyud wa gyud transparency hantud ron. Og unya na mention mahigala ni Saldico, appeal mahigala na mention naman tug una mahigala sa BBM, si Martin Romualdez, si Lisa Aranita Marcos, karon na appeal na mahigala si Sandro Marcos sa aligasyon mahigala ni ining Saldico. Pero kutob ra ba diha? Ang ICI, miingon to sa Sandro Marcos magala, willing siya nga musubmit sa ang kaugalingon ngadto sa ICI. Straight to the point. Okay ba ka na? Nan kung panalitan mo submit siya, mas labi na unta nga mo diman ang mga tao nga mas mayo ma-live stream na para mahibaw-an nato mahigalag unsa pod ang klase sa mga pangutana sa ICI, kay basig na may pangutana mahigala nga tininuod nga pangutana, do na po'y pangutana nga puyok-puyok lang nga pangutana. Labi pa mahigala nga kining ICI ang nagtukod ini mga kaigalaan, di man ni pinaagi og Republic Act. Pinaagi man lang ni mahigala sa kamanduan sa presidente nga iyang amahan. Straight to the point. Mabitaw mahigala nga si Romualdez po dito po sa ICI mga kagalaan niya, tubang po kunuhay sa ICI, pero kung imong tan-aon ang naghimo ani si BBM. So naunsa to nga proceedings dito sa ICI wa takebaw. Mo ni mahigalay atong tan-awonon karon og satisfied ba ang mga tao ani o dili? Mura man gud ni mga higala ba og kining kalakihan ron ang mga tao despite sa mga panghitabo murag gipuyok-puyok lang mahigala mo giuluhan lang. Nga sige lang ay lang mo kabalaka kay di ara investigasyon. Nya nate ipapriso karon December. Bisag kato ipapriso may gala di kito katong pinakasad-an yon. Pero at least nalang tay mapriso. Murag mga bata ba nga hilom na mo ha kay total na may mapriso. Mas satisfied ba ka ang katawhan ana? Mo na dakong pangutana mahigala kay medyo ang singgit sa katawhan karon batox corruption mahigala kung imong tan-awon ang corruption mga kagalaan panahon ni Marcos Sr. o corruption karon murag grabe-grabe ni gani karon mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Ang corruption mahigala panahon ni Irap
O kining corruption karon mas grabe-grabe gyapon ni karon. Straight to the point. Dunay mga napriso may higala panahon ni Pinoy, pila naman 'to kantidad per barrel. 10 billion pesos mga higala. Pero karon mahigala Hesus Ginoo ko trilyon kining kantidad sa kinawatay. Nya kumusta man mapriso kaha ang tinuod nga angayang mapriso. Straight to the point. Kay atong tan-awon ron dunay mga senador kunuhay mahigala nga apil nga pasakaag kaso. Pero pulos man mga taga-oposisyon mga higala ning mao mga senador. Straight to the point. Doon na tuod mga higala yung mga na-mention nga mga senador mga higala nga dili sa oposisyon pero wa naman po sila. Kanhi mga senador naman po. Straight to the point. Sama ani mga higalang binay. Hasta pagkalis Grace po na apil. Pero kanhi nga mga senador. Why biring sa umaabot unya nga impeachment mahigala ni Sara Duterte. Straight to the point. Karong Pebrero, buwan sa Pebrero mahigala akong forecast ani do na mahitabong impeachment ini nga ipasakang balik og kaso mga kagalaan. Onya malingaw-lingaw po ng mga tao. Agukuro ni mahigala si Sara aron nga ang mga tao ang atensyon sa katawhan tuan na po ni Sara. Kalimtan ang mga kawat sa trilyon o binilyon. Onya malingaw na po mahigala mura man tan-aw tag salida. Do na impeachment trial diha. Si Sara nang naa diha. Pero ang kadto mga binilyon o trilyon mahigala mga nakawat, ana okay na sila magbinanday-binanday na lang to. Unya mao pa mga higalay magtanaw-tanaw. Mao pa sa to'y mangisog kunuhay. Straight to the point. Kita mo sa mga congressmen mga higala nga mura kunuhay nasakitan sila tungod sa intelligence fund mahigalang Sara Duterte. So kini si BBM so far as pagkakaroon kung imong i-forecast mga higala medyo dili ni mga kaigalaan sa pagkakaroon lang wa ta mahibaw unsay mga sunod nga mga lakang. But so far sa pagkakaroon medyo lisod ni mga higala nga wagtang siya mahigala sa Malacañang gumikan kay ang demand sa mga tao fragmented mga sukintig paminaw. Straight to the point. Ang demand sa uban, BBM resign, Marcos resign. Ang demand sa uban, dili Marcos resign. Straight to the point. Niapilang to rally tong uban, posible mga higala nga tinunood yung ilang pag-apil sa rally, aron nga mapunan-punan na po gamay kinsa tong mga tao nga angay i-balhog. Kinsa to'y angay manubag, except mahigalas BBM. Nga naman, hadlok sila nga kung si BBM ang higala wagtang sa pwesto, mupuli si Sara. Mao na ron ni realidad. Isgutan ta ni mga higalang real talk ba? Kay lisod ba kayo atong puyok-puyokon, bisag gani ka na pagmarcha mga kaigalaan, doon naman po yung mga nang marcha din nga, tinuod yun nga corruption. Doon na po yung iba nang marcha nga, marcha lang ta, pero atong pingis-pingison lang gamay, nga di yun maigo ang target. Ang target, ang pinaka-target kato pinaka-kurakot nga kuan lang ta, kana na ang suko-suko lang ta, pero ang maigo katurang dili gyud pinaka-taas. Straight to the point. Now, kini mga higala atong basa ani karon. Kini mga panghitabo karon higala mahisama ni kinis BBM. Og walay mga lain pa mga panghitabo ha, akong forecast lang. Kung walay laing mga mas grabe pa mga panghitabo sa umaabot nga mga adlaw, tan-aw nako maparihan ni sang Gloria Macapagal Arroyo. Ang formula ni Gloria Macapagal Arroyo, grabe sa tong corruption panahon Gloria. Perti man bagulbol sa mga tao, NBN, CTE deal, o katong uban pa. Pero nakatiwas gyud sa pagka-presidente. Nakatiwas gyud sa termino. Akong tan-aw, og way mas mga dagko pang mga panghitabo. Kinis BBM mahigala makatiwas ni sa termino sa 2028. Kung way mga dagko panghitabo ha, murag ang iyang gisunod mahigala nga formula ang kang Gloria. Ha? Nga ligunon gini mo ng armed forces, ligunon nimo ng imong chain of command, bahala na tong sa ubos mahigala nga mura og nag-alboruto na ang mga gagmay granggo mahigala to sa Armed Forces of the Philippines asa sa Philippine National Police, basta importante busog lang pirming leader ha. Straight to the point. Kini ni ang kay ang tan-aw nako mahigala
ug atong i-forecast murag ang mga tao parihas panahon ni Gloria nga moingon nga sige na lang patiwasan na siya sa iyang termino. Muna nga kini eleksyon sa katawhan nga Pilipinhon nga sa sunod mag-hire ganitag presidente, tarungon ginatog pili kinsay atong pilion, kinsay atong i-hire pagka presidente. Kay sayon kaayo ang pag-hire, lisod ang pag-fire. Straight to the point. Dako kayong trabahoon sa pag-fire. Muna pag-hiring pa lang daan, atong taruhon daan o kinsay atong i-hire. Ha? Kay kanang pag-fire mahigala medyo lisod-lisod na dili na madali-dali. Ha? Mauro gyapon na bisan sa panarbaho mga sukit di pabinaw, madugo manggod kung mag-fire ka. Kanang pag-hire nindot ra kayo na. Dali ra. Paingon okay na, okay, maayo man ni ka, sige okay. Pero pag-fire, establish naman ka. O gari ka may gala sa labor code landaan. O rank and file na mahigala, tagaan mo due process. Kinahanglan nga ma-follow nimo ang kinini ang both procedural and substantial due process. So medyo nya nakagamot-gamot na po na din ha, medyo di malalim. Mauro po na ngari mahigala sa presidente. Mag-hire tag presidente dali kayo. Sid-sid man na mahigala mag-hire tag presidente. Sidan-sidan lang nimo dagkin sa imong gustong i-hire. Pero pag fire, dili malalim mo siya naman mo lima ka sitting president gud na. Powerful gud na mga higala. Siya go'y nag-control, commander-in-chief ba yan na sa Armed Forces of the Philippines. Ang tanan mga higala nga mga departments mo report niya. Siya mo'y chief executive. So muna nga, dili na lalim. Kung atong tanawon ang history sa Pilipinas, dunay mga formula nga atong matanaw nga medyo wala na karon nga mga formula. Karon panahon na. Straight to the point. Una mahigala, ang natangtang mahigala pinagis People's Power kadto si Ferdinand Marcos Sr. Ikaduha mao kadto mahigala sa Presidente Irap Estrada. Mao na nga tangtang sa People Power. Straight to Kaya the point. maghisgot ka mahigalang magtangtang kag presidente o ang presidente pulihan kay natangtang siya o nawa siya sa pwesto o aritas konstitusyon makil aritas sa balaod mahigalang legal gyud. Doon nalay upat kapamaagi nga ang presidente mahigala mawa sa iyang posisyon o pulihan siya. Number 1, kung ma-impeach ang presidente. Number 1, impeachment. Number 2, mahigala kung ang presidente makaigalaan na incapacitated or dunay permanent disability, both mental or physical nga disability. Ikatulo, makaigalaan kung ang presidente mo resign. Ikaupat, kung ang presidente mamatay. Di mo puli gyud ang next line of succession. Straight to the point. Mawagtang siya din ha sa upat ka pamaagi by way of succession, mapulihan siya. Kining people power mga kagalaan wa na as constitution, pero doon na natangtang duha na natangtang. Si Marcos Sr. o kadto si Irap, pero medyo lisod lagi ng people power, dili basta-basta ba. So ano tatong tagsaon ha? Ang usa ka presidente mawagtang lang ma-remove sa iyang opisina o mupuli ang next line of succession sa ibutanta lang 5 kapamaagi. Nya itong tagstag sa hisgot. Una mahigala ang impeachment. Ikaduha mga sukit ng paminaw, mao ka ng permanent disability. Ikatulo, mahimo mahigalag resignation. Resign ang presidente panalitan. Ikaupat, ang mamatay mga higala panalitan. Ikalima, ang people power. Kining 5 medyo, kung ato tagsa og discuss, medyo lisod. Straight to the point. Nga naman, sa pagkakaroon, kung may mga dagkong panghitabo nga medyo lisod. Pero una, impeachment. Impeachment mga kagilan, unsao man nimo, o mo file kag impeachment batok ni Marcos,
kinsa mga higalang congressman maka-afford mo file og impeachment batok ni BBM. Now, kung mo file po kag impeachment niya ang lower house of Congress nga dunay exclusive power to initiate impeachment under control ni BBM, kinsa man mga higalay dili kalusot ang impeachment mahigala. Straight to the point. Pag-file pa lang daan sa impeachment, basta imong ipa-impeach BBM kay grabe naman ganang iya mahigalang kaso. Kung imong tanahon bida, di nanta maghisgot na kitag tinuod ba? Ha? Kana lang kay ronda ana mahigala sa doorstep sa Malacañang ng korupsyon. Ako magduda naman gani ang mga tao magduda sa mga gani naon sa mamurumag nahilom ang Senate Blue Ribbon Committee. Wa ba kani pangtawgis lang ay undangan lang ninyo ng investigasyon kay murag musamot mahinuon ta ning kalakihag undangang investigasyon kay mahibaw-an na hinuon ng tinuod ani da. Sa layo pa mahigala mahibaw-an ng kamaturan, hala sub-sub ang investigation sa Senate Blue Ribbon Committee. Hapit kada adlaw marathon hearing. Kay aron kuno pangitaon kinsay sadan. Karon ana nakita nang sadan taga Malacañang. Sus kalit man na mahigalang na undang. Kini ato lang ning agi katawa ha. Pero mo ni ang realidad. Una kung impeachment mahigala tangtangon si Marcos by way of impeachment tungod kay grabe na kay corruption duha man ni kabutang kani mahigalang gisulting Saldico o kining mga pahitabo karon nganong puyok-puyokon pamantaan ng kaklaro na mahigala ang pinakabastos nga budget karon 2025 bastos nga budget gipirmahan man ng Marcos kay ba nakakonbay ta nakahinumdum ta usa ka tuig na gikan karon kay December man to gipirmahan na langan ang pagpirma ana kay daghan na ni question anang maong budget. Hantod pagka December na kaingon gani tayay di man ma-approve ni budget ani o pa man mapirmahe. Nalangan niabot na lang December 30 una pagipirmahan unya gipatuot ang Marcos nga okay kuno. Na-review man kuno tanan. Na-review naman. Doon na mga pictures anak mahigala nga na-review na ilang gi-review kuno kadtong maong budget. Straight to the point. So kung tanaw nimo, mura mga higala og ang pag-connect na lang ba? Mao'y importante. Kini bastos kay budget, pasangin lang na to saldi ko. Nining bastos ka budget, di man na mahimong saldi ko siya siyara. So si Martin, apil ana. Di pa na mahimong Martin og siya siyara. Di man na mahimong General Appropriations Act, di man na mahimong balaod kung wa papirmahing BBM. Straight to the point. So, kana mahigala nga pattern na ana. Plus kana mga insertions nga gisulting saldi ko. Og moingon uban, away credibility saldi ko, pero karon gi-confirm ang lakson. Ingon man lakson, tinuod ay 100 billion ang kinini ang gi-insert. Now, kung 100 billion ang gi-insert, pero dali hinuon sa lakson maingon, way labot sa BBM, katong labot sa pangandaman ra og si Kwan, kinini ang Lucas Bersamin ra. Duha ka butang mahitabo ana. Way labot sa BBM number 1, ang mga tawo motuo ba nga sa BBM dili maoy mastermind ana? Motuo ba mga tawo nga nagbutbuot lang nag-name drop lang sila? Kini mga taga Malacañang nga iya mga alter egos gin-name drop nila sa BBM? Makaako ka sila pag name drop ni BBM? That's one question. Number 2 nga question, kung tinuod manggaling nga wa gyud mahibaw sa BBM, inana gyud ay katanga sa BBM? Straight to the point. Inana gyud sa katanga? Wa gyud siya kasayuran bisag gamay? Nagunsa man siya natuog sa BBM anang panahon na, usa man nagsuyo pa siya nga nung wa sa kabantay? Kana di malikayan ba mga tao ba mo makapangutana ana ako di man ko basta-basta mo tuon ning BBM mo suyop pero iya mo kung igsuon may galang si I mean na maging igsulti god mo na nga medyo doon ay kalainan pero ako mismo sa kugulingon medyo maglisod pag og tuo mahigala pero saon na niya igsuon na may insulti god yagi ta ni kato katawa mahigala mura ba yung patuhon mo kugulingon mura kay in denial ba nga dili lagi. Sa kita na kana, naghiwi-hiwi ng baba ni BBM. Gusto mo itong amaman, itong kagaliw na, dili lagi na. Dili na, natural na ng pagkahiwi-hiwi. Nidugo ang baba, natural na lagi na ng dugo.